Good morning sa among ihawonon nga manok. Hello, good morning. Tama na kakarong 23. Ihawo na sila. Inanir mi sa bukid. Dili mi sa bukid magbahog-bahog. Magkuan na diri ang manok niyang para itlog isa ka Bisaya ni sila, Bisaya. Oh, Bisaya. Oh, rasa daw kuno ni. Bisaya. Bisaya rasa. Dayon. Hybrid daw na siya. Dayon, diri ko sa sulod. Naara na po sila. Hello. Kumusta man mo? O mga ano man mo, nagbaryo-baryo man ni sila. Baryo-baryo ni sila mga friend. Mga bay na o nagbaryo-baryo na sila. Kani sila nga mga edad. Ano po sila o edad. Nagbaryo-baryo. Dora kabuk iyang kuan. Yang sani. Okay. Duhara yang kamay ra niyang manok. Kamay ra yang manok kay ang pagkaon na mo mga bay kana bitong sari-sari sa merkado amo ng kwaon ihatag sa ako dayon sa kong amiga then amo ng latan butangan dag tahop ug siyempre napoy gamay nga feeds so mo na ilang pagkaon dili pure feeds so kani may among pagkaon may pagkaon na dili ingon nga pure feeds mi ay pagka healthy ni sila healthy ni nga mga manok tahop sa mga linatan nga sa 10 ka kilo nga tahop butangan lag 3 ra ka page pat dili kyan kay aron dili siya kay pure nga feeds so ano sila dagko na buyag ako mga kuan manok mayroon ni sila dito kay gitunga-tunga man ni sila maldito pa ni dagko tuhiko nilang gagmay may paning pato kay di pa ni mangaway ning duha pabo di pa mangaway kining uban mangaway mga plaway siya lang muna ilang pagkaon asay daghan to ano sila dito balik-balikan na nila dagko ra buyag pagka kuana chap-chapa pero kaon naman po nila tuhik man po nila di man po nga kuan dito ni ako ra ba nang yung dindool sa imo yung tuhik-tuhikon gusto ni mo ikaw ra isa dito man ka uy maldito ka ay bad bad ka di man lang kayo mo na maato og kaon dahil mangnuhik ka to na sila dito sa may pang pabo takwa no mapananuhik nagpadaplin pa sila sila nayamang kuandere lingaw maigor ako dari mong hatod siyang pagkaon sudan na marapong isang sudan ng isda ra gyud
Pagkano na mo karanin akong amo di masugot siyaw-yaw. Isda ra. Oh, nanong ka mong tulo diri raman mo sa yuta. May na ako. GR nara nang imong tulo oh, di ba? Wala ibahugan. Nara diri GR oh, ibutang na sa yuta. Oh. Hinatag ni JR nga obilyo, 5 ni. Rhode Island daw ni nga kaliwat pero namatay ang duha na lang inta tulo na lang. Ay siya. Yan na po diri ang akong itom. Akong itom. Hello mga friend. Kumusta mo mga friend? Di mo tanaw. Oh, di mo tanaw. Tanaw mo diri. Puro na sila ito. Kani. Ang Bisaya man ni siya diri. Daghan niya ang Bisaya diri. Kapay 7 sa balay nga Bisaya. Ilabay niya. I-edit na to. Unsa man ka? Aha man ka? Ano man ka? Luhoy kang tulo, di kang doon. Tula ko, di ka lang doon. Nano man mo? Nanong kuan man away from home man mo? Ha? Sige mga bay. Walang sa ni akong laag-laag karon kay nakalaag man. Tanaw-tanaw lang ka diri. Laag-laag. Kani diri nga net. Plano na ko nga. Ako ning kuanon, di ana dapit sa dalan ang isolation niya nga kanatang naisip unon, ay kuanon. Dili na kay uusa didto kay matapo ra gihapon sila so diare himo anak ko isa ka kuan nang 12 lang kataas nga sin then i-slide bitaw propose na ko anak so kung ano sa atam kasi pa og hapon na natay kwarta anak kay aron dari sila buhian so diri sila makaka diyan ang isolation kay kun didto pero atong naisipon niya to ra gihapon didto di mayo na dari na lang pohon na namisin hinayo namon ikural og sin kay sa ako nang giingon dili kay nindot ni nga kuan nit bati ni siya dili kayo durable may kabaratuhan pero dili siya durable dali siya magisi nga kuan ang to dito tanaw dito na nagisi dito daghan na nagisi kay mga nampo ko iro dire ang iro kay ilang dulaan ba kay karon kay atong bag-o pa karon nga naanad ng iro nga makita nilang mga manok so okay na sila di na nila dulaan na di na nila murag kuan di na sila sulod pero atong kuan sulod sila dito na daot nagisi so munang palibuto na unig sin munang ngita mig mga sin nga scrap lagi na maghandomi nga akong igsuon magpuli magsin so buyag yan namang gi voluntary gahatag sa amo siyang magulang supuhon makural ning ubos bisa kanilang ubos pare ato ba anak kural gikural palitan ng bag-o
Pero nipis ra na siya dili na kuan. Gusto man gyud ako niya nga maapurma na di mo tong palitan ako bisag nipis. Bisag nipis 200 biya kapin. Paabot na lang ta atong ihatag kay ubay-ubay ra baya pudto. Then wa gyud toy gisi. Ang iya lang nga mag-usap pusla nga mag-ilis siya. Diya ihatag ang sin. So ato ibutang ikural diri mga bay. So di ana dayon. Maghimog ko para isolation para sa sipunon ubhon. Manok dari siya nga area. Kuan. Dito kuan na kay sila. Nagdikit na kay sila dito. Naapo na diyan yang kuan diba tagpi-tagpi na ng among kuan kay ekonomiya na. Tagpi-tagpi na. Sa likod bag-ungan na sin pero sa tubang tagpi-tagpi kay pertahan na lang man division ana so tagpi-tagpi din may pet bag-o. Ang likod mo ibag-o kay straight gyud na siyang gipatindog nga palit og 12 tungaon size gipatindog mo din na siya. So dire po mo gihapon. So ana ra mga bay. Pohon nga kuanta. So mo ra ni update sa ako mga manok. Manok dire ilang balik-balikan na nila nilang pagkaon dire mahantod na limpyo na gini pagkahapon. Igo na po magbahog. Sige. Bye-bye. Salamat sa mga nag-likes sa akong video. Subscribe po mo og share aron daghan-daghan po mo nga kuan. So salamat sa mga dili ta na mo isa-isahon mga friends nga nag-likes. So salamat dayon. Subscribe dayon. Share dayon mo sa uban. Hi. Bye-bye.